Joke ninyo? Ano sa may joke mo? Na na pag ganina ako na ako sa balay din ako nakita ang white lady pero joke lang. Joke ra tay. Na pagawas na ko natay sumpaya pagawas na Nay ko. sumpay dai. Pagawas na ko nay nanguhit na ko kinsa to. Wala man wala bitaw. Nay pagkuan ako ano sud naka nalibang ko nasi nanguhit. Nalibang ko na siya na kasi na nang wait kulubot. Ah. Ako gibagay ang white lady. Piyong! Gibagay. Sumbagay kanyo niyang white lady magyat. Sumbagay mo be. Ana-ana ko. Klaro mo may. Napay. Anya, nalagpot. Nalampot ang white lady. Nalampot. Nalagpot na sa white lady. Nanay sa sige panguhit. Oh, abi na kong nalampot. Lampot sa lidam nalampot. Ah, white lady sad. Ah, puch. Lagpot sa bukid. Nalagpot ka na sa bukid mga kayat. Na, na, Ara, na, bukid Pero mga kayat. amiga na ko. Ha? Nay nang wait. Amiga na ko. Amiga na mo. Oh, Bago sa tikapil. Ay, oh, lampot. Ilaway bitan ako na dapit white lady piu. Tinga ti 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 ting. Mga kaket joke ra to akong kita kay. Joke ra to be. Joker ko. Ah. Joke. Natoy bata be. Bata ba? Asa man? Kanang bright kay siya. Ano man? Bright gid kay siya. Ano pa? Nagi. Kada pangutana makyat sa bata nga bright kay nga bata makyat kay. Wa di gid siya masipyat. Kada tubag puro gyud sakto. Wa gid siya sayop nga tubag, puro sakto. Tungod siyang ka bright ba. Pangutana o nimo. 1 plus 1. 2. 2. Ya. Play imong ipon. Cancel gid siya, play ang ipon. Ya. Nasa 1 plus 1. 0. Ara gyud ka kuan nga wa niya matubag nga kiyat. Oo, sa man nimo. 1 Kanang- plus ay 1 minus 1. Oh, usa ra gyud ka pangutana ang wa niya matubag eh. Oh, sa minus. Kanus siya madato. Oh. Nana siya. Na bright na. 1 minus 1. Imo siya 2. Oh, tanan tanang tanang an Kanang 1 1 1 minus 1 kay equals 0. ikaw eh, kung tan-on ti ka kanus ka madato. Kasilduan. Silduhan. Lingkod tabi. Pwede ba kanus ka madato ba? Trabaho. Kanus ka masilduhan ba? Eh, tamang gasa ta ko pangutana. Wala ko. Ah? Wala basta basta maabot 1,000 silduan. Di siya katubag makiat. 1 plus 1. 1 plus 1 2. Anya dayon 2 plus 2. 2 plus 2. 2 og 2 1 2 3 4. 4. Unsay Tagalog sa 4? Asa dala? Upat. Ha? Upat. Apat. Upat man ako ah. Kung tan-on ti ka. Kanus ta madato? Ah, di ka hindi ka tubag. Kanang kasilduan na to sa vlog. Ayan, ngandoy. Ayun, duha ka na sa vlog okay. Laro na. Laro lang. Laro lang yung mga kanta.